ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Time, 58 minutos na kalabay sa alas 4 sa hapon. Mga kabombo, sa ulang tudling sa ito mga balita. Una sa top story, kanhing Pangulong Duterte ipresenta na karong adlaw sa International Criminal Court. Sa balitang lokal, ang mga supporters ni former President Rodrigo Roa Duterte pabiling nagbantay gawas sa iyang panimalay. Balitang nasyonal, gikaingong mass resignation sa Philippine Army, fake news sumala sa AFP. Sa balitang international, US President Donald Trump giulat ang tubag ni Russian President Vladimir Putin sa ilang gisugyot nga ceasefire sa Ukraine. Balitang espesyal, lalaki nga naputo sa bangas ang noong gipasidunggan sa Guinness. Sa balitang negosyo, Department of Agriculture napatuman og pagban sa tulo ka mga estado sa Estados Unidos tungod sa bird flu. Sa sports news, Japanese boxer Naoya Inoue gikatakdang subling musangka. Sa showbiz balita, Power Ranger actor Dave Malo may panuna sa edad nga 76 years old. Mga kabombo, ano yan ang pagatud kaninyo sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw kita karon nga Biyernes, petsa 14 na ikaduhang semana sa bulan sa Marso, tuig 2025. Kami ang inyong mamahimong mga tigbalita, kini si Bombo Levi De Leon. O kini si Bombo Donamy Alviola, maayong hapon. O karon detalye na sa atong mga balita. Una sa top story. Gikatakdang moatubang na si kaning Pangulong Rodrigo Duterte sa unang higayon sa International Criminal Court karong gabi una. Alas 9 ang takna sa Pilipinas, alas 2 ang takna dito usab sa The Hague, Netherlands. Sa pagpakita niining kanhi Pangulo, ipahigyon kini sa nisgutan nga oras. Subay sa pulisya sa ICC, ilauna nga kumpirmahon ang iyang pagkatawo o ang pinulungan nga gamiton sa pagdungog sa dili pa i-reschedule ang mga hearing. Kaya namdumaan nga nagatubang og kasong crimes against humanity ang kanhi presidente tungod sa iyang madugong pakigbatok kontra illegal nga droga. Ang himon nga pagdungog ang pagatumbungan sa presiding judge nga sila Judge Julia Antonella Motok. Samtang ang ubang mga judges mausab silang Judge Reina Adelaide Sophie Alapini Gansu ug si Judge Maria del Socorro Flores Liera. Nagpaibalo usab ang pretrial chamber sa International Criminal Court nga tukang kaning Pangulong Duterte sa kagustuhan niini nga ang kaning Pangulo ubanan sa iyang kaning Executive Secretary nga si Attorney Salvador Medialdea o sa Office of the Public Counsel for Defense. Gikumpirma usab niini nga sila ang mangunay sa paglihok sa presensya ni Medialdea alang sa unang pagpakita sa kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa Korte sa International Criminal. Sa Pikas Bahin, doon na kita ay 2 minutos na kalabay sa alas 5 sa hapon. Detalye sa itong mga balitang lokal. Nagpadayon karon ang pagbantay sa pipila ka mga supporter sa balay ni kaning Pangulong Duterte sa Maya Doña Luis Subdivision sa Icolan, Nindakben sa Davao. Sukad pa kagabi ug hangtod karon adunay pipila pa ka mga individual ang napabilin atubangan mismo sa balay sa kaning Pangulo aron sa pagsiguro nga dili kini masunod matud pa sa mga otoridad gumikan sa gikabalak-an nga nagkatag nga impormasyon nga sudlon sumala pa ang balay sa kaning Pangulo. Una nang gilimod sa kapulisan ang nasampit nga akusasyon nga sumala pa ni Police Major De La Rey nga usa kini ka fake news ang mga nagkatag nga impormasyon. Samtang gipaklaro usab ni DCPO Director Colonel Marantan nga walay plano usab ang otoridad sa maong pasangil. Una nang gipaklaro sa mga kapulisan nga ang ilang presensya sa lugar ang alang lamang sa seguridad sa panimalay sa kanhi Pangulo. Gawas usab sa silingan nga nagbantay adunay mga langyaw nga taod-taod nga nagpuyo na dinhi sa syudad ang miadto usab. Sumala kang Richard Baron ang usa ka 71 anyos, usa-usab ka supporter sa kanhi Pangulo nga taga Colorado, USA. Posible nga ang pangitabo ang adunay kalamigitan matud pa sa personal nga interes sa pikas nga kampo. Dugang pa niya nga 13 ka tuig na silang kasal sa iyang asawa nga taga Davao. Og nakita niini mismo ang dakong kausaban og kalambuan sa syudad ilawom sa liderato ni Pangulong o kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Samtang naglawag usab ang mga supporters sa kanhi Pangulo nga makauli siya sa
dili madugay aron nga makauban na subli og lakip na ang pagsaulog sa iyang umaabot nga adlaw na tawhan karong Marso 28. Samtang sumala pa kang Aileen Rosa, nasakitan gayud siya matud pa kay ang pag-ayo sa naitabo or pagsakit sa iyang buot sa naitabo sa kanhi Pangulo. Rason nga bisan wala pa kini tulugikan sa trabaho, wala siya ay huhungihong midalikat gayod ngadto sa panimalay usab sa kanhi Pangulo aron nga ipakita usab ang iyang suporta. Nagpadayon pa ang gihimong investigasyon sa kapulisan sa nahitabong pagpangusil sa usa ka biktima nga naanggol human sa nahitabong shooting incident kagahapon sa buntag sa Ecolan Nindakbayan sa Davao. Sumala pa sa Ecolan Police Station sa pagkakaroon na ginasubay na sa kapulisan ang kuha sa CCTV sa lugar nga nahitabo ang pagpamusil ngadto sa biktima. Kainumduman nga subay sa inisyal nga investigasyon, nahitabo ang pagpamusil pasado alas 10 sa buntag sa Casio Street duol sa World Palace Ecolan ning syudad. Sumala pa sa mga otoridad nga usa ka magtutudlo ang biktima nga nagpangidaron og 51 anyos nga nagkayagom og samad pinusilan sa kilid nga bahin sa iyang lawas. Man sa pagpamusil, nakapadagan pa ang biktima sa iyang sakyanan padulong sa Patnubay Street ug ganihunong kinitog karangan sa Central 911 aron nga makapangayo og tabang. Dali usab magidala sa mga personay sa Central 911 ang maong biktima sa Southern Philippines Medical Center. Nasairahan nga gikan sa ang maong biktima nga nagmaneho sa iyang color green nga SUV ug padulong kini sa usa ka hotel alang sa pagatambungan sumala panini nga kalihukan. Apan pag-abot nini pipila ka metros na lamang aron na mosulod sa usa ka hotel, kalit kini nga gipusil sa wala mailing nga suspetsado. Gumikan sa mao nga pangitabo, dali nga nakamaneho ang biktima sa iyang sakyanan paingon sa Central 911 aron na magpakitabang ug dali kining gitabang sa mga personay sa Central 911. Samtang ang sakyanan sa biktima nga kaya gumusab o gadamyo sa pinagi sa buslot nga mga naigo sa pagpamusil. Sa Pikas Bahin, subling nagpahinomdom karon ang buhatan sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO ngadto sa mga motorista nga mutamod sa mga ipatuman nga rerouting sa mga sakyanan gumikan sa temporaryo nga pagsarado sa pipila ka mga kadalanan sa Dakbayan sa Davao. Subay sa gipagawa nga pagpahibalo sa nasagpit na ahensya nga alayon sa kasulugan sa ika-88 nga araw ng Davao nga adunay ipagayon nga mga aktibidad. Pipila ka mga kadalanan ang temporaryo unang pagasiradaan sugod karong adlaw na nga nagsugod na kaganihang alauna sa hapon. Kini nga mga kadalanan nga pagasiradaan mao ang San Pedro Street, Colonel Siem Recto Avenue to corner Inigo Street. Gumikan sa gipaganusab nga konsyerto Dabawenyo. Karong mga orasan na nga nagsugod alauna sa hapon kaganiya hangtod nga mahuman ang selebrasyon. Lakip usab nga pagasiradaan ng Rosa Avenue, corner Quezon Boulevard to Ponciano Rotonda sa Siem Recto Avenue, corner Magsisi Avenue to corner Pichon Street. Lakip usab ang Rizal Street, Colonel Siem Recto Avenue to corner Inigo Street, corner Rizal Street to corner San Pedro Street, corner Siem Recto Avenue to corner Inigo Street. Lakip ang City Hall Compound, ang Old Engineers Alley. Samtang gumikan sa Parada Dabawenyo karong Marso 16, kun adlong Domingo, magsugod sa alas 4 sa kadlawon hangtod nga mahuman ang parada. Samtang sa pagkaalauna sa hapon usab sa samang adlaw, pag-asaradan gihapon ang San Pedro Street, Colonel Siem Recto Avenue to Colonel Inigo Street tungod sa Hugyaw, Davao hangtod nga matapos ang selebrasyon. Gibutyag sa nasampit nga ahensya nga ang pagpatuman sa pagsarado sa mga kadalanan ang naisubay usab sa Resolution number 04170-25 Series of 2025 ug ang City Ordinance number 077-25 Series of 2025. Mukabat sa 400,000 pesos ang kantidad sa illegal nga droga kon shabu human nga nasikop sa drug bypass operation sa mga otoridad ang usa ka suspetsado. Subay sa report, gipangunahan ang mga operasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency uban ang puwersa sa Kiblawan Municipal Police Station nga may resulta sa pagkasikop sa suspetsado. Gila sa mga otoridad ang dinakpan nga si alias Tonton, residente sa munasampit nga lugar. Sumala pa sa otoridad, unang napalitan og 9,600 pesos nga kantidad sa illegal nga droga ang maong suspetsado. Apan atol sa pagkapkap ug pagsusi sa mga gamit sa dinakpan, nakuha pa ang laing upat ka mga pakete sa illegal nga droga kon shabu nga kini ang adunay gibanabanan nga nagkantidad
nga mobalor ngadto sa 430,400 pesos. Sa pagkakaroon ng dinakpan ang anana sa kustodiya sa kapulisan o gagikatak ng pasakahan kini og kaso nga pagsupag sa Republic Act 9165. 8 minutos na nakalabay sa alas 5 sa hapon. Detalye kita sa mga balitang nasyonal. Fake news. Sumala pa ang may katag sa social media. May kalabutan sa kikaingong mass resignation sa Armed Forces of the Philippines kung AFP, partikular sa Philippine Army. Isip suporta kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Human kini gidakop sa International Criminal Court kun ICC. Aron na nga husayon tungod sa crimes against humanity nga gisang at kadto kaniya. Gipagawa-usab ni Army spokesperson Colonel Louis de Maala ang among pamahayag humanusab nga may katag among tawo sa social media nga doon na matud pa mass resignation nga nahitabo sa AFP ilabi na sa Philippine Army nga nagrepresenta sa kandidatang puwersa militar sa nasod. Sa pagkakaroon kining si De Maala nagbutyag nga nagpabiling taas ang moral sa Philippine Army ug nag-insister nga usa sila ka professional nga organisasyon nga dili malambigit sa kagubot sa politika. Sumala pa sa opisyal nga nakafocus lamang sila sa mandato sa Philippine Army ug dili na kinahanglan pa ang loyalty check sa ilang hanay nga mokabat sa kapin 100,000 ka mga tropa. Samtang gibutyag usab sa tigpababa sa AFP nga si Colonel Francel Margaret Padilla nga dili verified ang mga post sa social media. Busa kini dili angay nga tuhuan sa mga katawhan. Niyangyo sumala pa si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga makigsulti sa consular officer sa Philippine Embassy sa the Netherlands. Gibutyag sa embahada sa Pilipinas nga nakadawat sila og tawag gikan sa kanhi presidente alas 10:44 kaniadtong adlaw nga Huwebes sa gabi dinhi sa oras sa Pilipinas bahin kana sa iyang hangyo. Dugang panini nga ni paubos siya sa medical check-up ug maayo na ang iyang kahimtang sa pangluwas. Giawag usab ang registry sa International Criminal Court nga magpahigayon og pagbisita si consular. Samtang yang usab sa kanhi presidente nga bisitahon siya sa iyang mga abogado ug mga sakop sa pamilya kung mahimo. Kabahin nini gikumpirma sa embahada nga nakigsulti ang kanhi pangulo kang kanhi Executive Secretary Salvador Medialdea kansang usa-usab sa iyang mga abogado. Kainumduman nga una nang nabalaka si Medialdea nga wala niya nakita ang kaning presidente sa diyang nibisita kini siya sa The Hague Penitentiary Institution. Apan ang ICC mibutyag nga miadto lamang sila sa tambalanan ni Duterte aron nga magpa-check up. Sa pikas bahin andam na sumala pa ang duha ka mga self-confessed Davao Death Squad member nga sila si Edgar Matubato ug Arturo Las Cañas nga atubangon si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court kun ICC. Ang duha ka mga self-confessed hitmen ang gilauman nga motestigo og ipresentar nila sa prosecution team oras nga pagasugdan na ang pagdungog sa kasong crime against humanity sa kanhi Pangulo. Sumala kang Father Albert Alejo usa sa mga board members sa kining International Human Rights Organization nga no peace without justice. Dugay na nga gihulat sa duha ka mga naisgutang self-confessed ka mga hitman nga makaharong ang kanhi Pangulo. Nasayran nga sila Matubato ug Las Cañas nga nasa protective custody sa ICC. Apan hangtod karon wala pa gipagawas ang ilang nga mga nahimutangan. Sumala pa kang Father Alejo kauban nga mga insider ang duha ka mga kabisado na niini ang sistemang ipatuman sa kanhing Pangulo sa ila usab nga kampanya batok sa ilegal nga droga. Sukad diadtong mayor pa lamang ang kanhi Pangulo hangtod nga nahimo na siyang Pangulo sa Pilipinas. Mahinungdanon usab nga ipaygayon ang pagtaral nga adunay mga testigo nga moangkon sa ilang mga involvement o pagkalambigit sa usa ka krimen o andam nga ibutyag ang mga nasayran o kuhaon ang mga kasaypanan gikan sa milabay nga mga administrasyon o milabay nga administrasyon ikanhi Pangulong Duterte lakip na ang iyang administrasyon isip mayor dinhi sa Dakbayan. Kaya naman nga ang duha ka mga self-confessed hitmen ang una na usab nga may testigo sa ilang serye sa pagdungog gikan adto pang panahon sa pagdumana ni Duterte isip Pangulo sa Pilipinas. Di pa himangno sa mga netizen ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group kon PNP-ACG nga dili mo gamit sa social media sa pagpakatag og fake news batok sa mga kandidato sa Mayo 12 nga piniliay. Sumala pa ni PNP-ACG spokesperson Lieutenant Walan May Aranasilio nga nag-andam na sila og mga estratehiya sa pag-ila sa mga
mga fake account kag gigamit sa pagdaot sa mga kandidato karong eleksyon. Iyang gitumbok ang usa ka social media account nga ila karon nga gisusi samtang nagpasa ka og kaso sa piskalya batok ka sa laing tulo ka mga vloggers. Sumala pa ni Arancilio nga ang upat ka mga kaso ang natala sa Ilocos Region, Western Visayas, sa Northern Mindanao ug Caraga Region. Dugang pa sa opisyal nga lakip sa nireklamo ang duha ka mayor o si ka board member ug ang barangay kapitan. Gipahimangnuan pa niini ang mga mahiligon sa social media nga sa pagkakaroon nagatan-aw og nagpahigayon sila og cyber patrol aron nga mailan ang mga nagpakatag og fake news o misinformation. Samtang nagtambag karon ang National Grid Corporation of the Philippines kun NGCP sa publiko nga dili mo kumpiyansa nga walay power interruption tungod sa grabeng kainit sa panahon nga nasa natian. Gibutyag ni NGCP spokesperson Cynthia Alabanza nga makigtagbo una sila sa daghang stakeholders sa lamang sa generation ug distribution sa dili pa mohimo og mga forecast sa heat wave. Una nang gikanayon sa Department of Energy kaniadtong Enero nga walay yellow o pula nga mga alerts sa umaabot nga mga bulan. Dugang pa ni Alabanza nga dili makasadag NGCP kung wala yellow or red alert sa umaabot nga mga bulan. Tungod kay nagdepende kini sa generation sa power plants nga apektado usab sa taas ka temperatura. Gumay kaniini gitambagan sa Department of Energy kun DOE ang publiko nga magtaginot sa pagkonsumo sa kuryente. Hilabi na niining hilabihan usab ang kainit sa panahon sa pipili ka mga lugar. 14 minutos na nakalabay sa alas 5 sa hapon. Detalye sa itong mga balitang international. Gihulat ni US President Donald Trump ang tubag ni Russian President Vladimir Putin sa ilang gisugyat nga ceasefire deal sa Ukraine. Nga usa ka promising matud pa apan dili pa kini kompleto. Gibutyag ni US President Trump nga gusto niya nga personal nga pakigsulti kang Putin aron usab nga mapadali ang pag-uswag sa kasabutan sa kalinaw. Kung dili mo yun si Putin sa kasabutan sa kalinaw nga ilang gipasiugdahan, maisip kini nga usa ka kapakyasan. Gidugang pa ni US President Trump nga adunay katapusang mga kasabutan nga igisgutan kung diin kinahanglan usab nga tubagon kini sa Russia. Kaya namdumaan nga ang representante sa US ug ang presidente sa Ukraine nga si Volodymyr Zelensky mismo ang adunay meeting sa Saudi Arabia ug gilatid ang 30 ka mga adlaw nga ceasefire deal. Si Putin ang nagpahayag usab nga ang mga pagduha-duha may tungod sa gisugyot nga kasabutan sa kalinaw nga nagbutyag usab nga kini dili pa hingpit gipaboran o wala pa hingpit gipaboran sa Russia. Patay ang 21 ka mga hostages ug upat ka mga tropa sa militar sa Pakistan. Human nga gi-hijack sa mga militante grupo sa Baloka Liberation Army Kanabal ang usa ka pampasaherong train sa Quetta City. Sumala sa mga otoridad, padulungon tamo na sampit nga tren sa probinsya sa Khyber Pakhtunkhwa, Pakistan nga adunay sakay nga 440 ka mga pasahero. Gikumpirma usab sa militar nga napatay nila ang 33 ka mga militante grupo sa usa ka aya pa man ang insidente, una na nga gibutyag sa bal nga gipatay nila ang 50 ka pasahero kaniadtong Miyerkules sa gabi ug gigunita na nila ang 214 ka mga tawo. Din kadaghanan niini ang mga ginsakpan sa security personnel. 16 minutos na nakalabay sa alas 5 sa hapon. Detalye kita sa balitang espesyal. Usa ka 18 anyos nga ulitawo pa niha ang gikan sa India ang gipasidunggan karon sa Guinness World Record. Uy, ano man? Isip usa siya katawo nga adunay labing daghang buhok sa iyang nawong. Human nga matumbo ka sa opisyal nga gikan sa Guinness nga aduna kini 201.72 hairs per square centimeters sa iyang panit. Uy, si Lalit Patidar ang ngalan ini giila sa kategoryang pangkalalakinan sa record gumikan mabuhi nga adunay talagsaon nga kondisyon nga gitawag usab diay nga hypertrichosis o mas giila nga werewolf syndrome. Ang mga kondisyon usa kini katalagsaon kay gibanabanaan manggod nga mahitabo lamang sa usa ka matang sa matag usa ka bilyon ka tawo. Usa ra pod ka tawo ang adunay susama niini nga kahimtang sa pamanit. Nga adunay dulan 50 ka mga dokumentadong kaso na nga ikan kaniadto pang Middle Ages usab.
Adunay buhok si Patidar sa mukapin 90% sa iyang nawong. Gikan pa kaniadtong pagkabata nini. Sumala pa kaniya, adunay mga nagbutsyag nga angay ni ining ipatanggal na lamang ang buhok sa iyang nawong. Hinoon, ipasigarbo hinoon ni ini ang pagbaton og world record o padayon nga gipaambit ang iyang matag-adlaw nga kinabuhi dito sa social media. Sa balitang negosyo, gidili na sa Department of Agriculture ang pag-angkat o langgam o byproducts aron mapugan ang pagkuyanab sa bird flu. Kinisubay sa Memorandum Order 14 nga gipirmahan ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Kini ang gumikan sa pagkuyanab sa H5N1 strain sa Indiana, New York o Pennsylvania nga gikumpirma sa mga otoridad sa Estados Unidos kaniadtong Pebrero 20. Alam sa importasyon, gisuspende ang pag-issue sa sanitary o phytosanitary import clearances kon SPSIC alang sa mga poultry product gikan sa tulo ka estado sa Estados Unidos. Bilis sa piso batok sa lang yung salapi. US dollar 57 na pesos and 36 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 37 centavos. Singaporean dollar 42 pesos and 92 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 29 centavos. Samtang sa tuang euro 62 pesos and 23 centavos. 19 minutos na kalabay sa alas 5 sa hapon, detalye kita sa balitang paugnat sa kusog. Gikatakda nga subling musangka si kining sa Amerika, kining si Japanese pound superstar na Naoya Inoue. Dipensahan ni ini ang iya usab nga undisputed super bantamweight title batok kang Roman Cardenas sa umabot nga Mayo 4 sa Las Vegas, Nevada. Si Inoue adunay record nga 29 wins ug wala pay pildi nga adunay 26 ni ini pinagi sa mga knockouts kung diin gipay gayon ang ulahing 8 ka mga sangka ni ini didto lang sa Japan. Kasamtangan nga gigunita ni ini ang WBC, WBA, WBO ug IBF 122-pound titles. Siya usab ang ikaduha nga pound for pound boxer sa tibuok kalibutan gikan sa The Ring magazine. Samtang si Cardenas ang adunay 26 ka daog ug usa lamang ang pili usab niini nga adunay 14 ka mga knockouts. Ang laban ni ini kang Inoue ang unang pagsulay sa World Championship. Sa showbiz balita, may panahon na ang aktor nga si Dave Malo sa edad nga 76 years old. Sumala pa sa kampo ni ini nga nitaliwan na ang aktor samtang kini ang anaa sa pagkatiman sa Monte Cedro Senior Living Community sa Altadena, California. Nasayran sa nakalabay nga bulan parayon ng pagkaluya sa iyang lawas. Na ilan ng aktor ang nahimong tingog ni Babu sa Mighty Morphin Power Rangers. Nahimong voice talent usab kini sa ilang mga pelikula sama sa Digimon, World of Warcraft, The Legion, Tales of Vesperia, Definite Edition o Diablo III. Mga kabombo, mga katong pagatod kaninyo sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw kita karon nga Biyernes, petsa 14 na sa bulan sa Marso tuig 2025. Sa bako sa pabalikan ta lamang ang atong mga headlines sa top story kanhi Pangulong Duterte nakatakda ng ipresenta karong gabi una sa International Criminal Court. Sa balitang lokal, ang mga supporters ni FPRRD pabiling nagbantay gawas sa panimalay ni ini. Sa balitang national, gikaingong mass resignation sa Army. Fake news sumala sa AFP. Sa balitang international, US President Donald Trump giulat ang tubag ni Russian President Vladimir Putin sa iyang gisugyot nga ceasefire sa Ukraine. Balitang espesyal, lalaki nga naputos og bangas ang nawong. Gipasidunggan sa Guinness. Sa balitang negosyo, Department of Agriculture nagpatuman og pagban sa tulo ka mga estado sa Estados Unidos tungod sa bird flu. Sa sports news, Japanese boxer Naoya Inoue gikatakda nga subling mosangka. Sa showbiz balita, Power Ranger actor Dave Malo may panaw sa edad nga 76 years old. Mga kabombo, kami ang inyong nahimong mga tigbalita. Kini si Bombo Donamy Alviola. Kiniusab si Bombo Levi De Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!